ticket. Dira, dah. Basig na lisod bangla ba? Basig. Kaning kautas. Ito manglaan ba? Basig. Dong, asa day ang Lindos Creek nga beach di ay? Nato. Nahan? Oh, Salamat nung ha. Ari? Nado ko na diri dito. Kasakit lagi ay boy. Dito hato ay sa mga ligo ni. Ang bagtong dito. Ma'am, sir, asa na no? Nakita lagi may kuan lagi ng beach nga limpyo. Oh, pwede ra kayo ari mo mga ligo pero Hello. 5,000 ang kuan. Hello. Uy, Mahal sa doy. uy, barato. Ang barato naara dito ay. So, Dali to dupita. oh, naara dito. Yan ako nagbantay dito. Pwede na to sa human. Oh, pwede ra. Sige, tara. Tara, punta. Sa naman po itong tawhana ay. Abi man ako kwartahan to, gikapayong payong man. Mga kuripot, man kayo. Abi man ako kwarta na to. Ano mo ay na tayong diingon. Dali. Wala ka baksi an uy lapupon ka ayo. Gali no. Asa pa kang nagbantay arisa? Gali. Ayaw aki na nga re. Dito eh. Ako nag-uulon de. Ikay ka bantay ni Dong. O ako yung bantay dire. Ilay bayad kong maligo dire. Ay, barato rin kayo na diri ba? Kasing winter ako. Wala, oy, laina pa rin dagata. Oy, hugaw kayo. Grabe po nyo. Ganahan mo limpyo. May limpyo rito. Atuan nyo. Hindi ka naman may adto. Malang kayo. 50 mil ang sa katao. Kita man din mo limpyo. Mahal lang sa mo. Dire na lang o. Libre yun eh. Sige na lang eh. Dapat maka-afford mo dito ah. Suko man lagi. Report mo. What's up mga Ajib ka-jam? Jam, it's time to shout out now. Shoutout niya akong gisilisid to. Shout out kung tigini. Shout out di ko sa mga pamilya. Og shoutout po ko sa akong mga kauban nga wala pa ka enter sa among vlog kay nanarabaho pa. Shout out di ko ni Jumarlene Catalia. O shout out di ko ni Jasmine Inorango. kuya. Og shoutout po kong Inday Lia. O shout out di ko ni Princess May Abong. Shoutout din ko sa mga pamilya Orango. Og shoutout po kong Emerald. Shout O out. shout out di ko ni Yana Kili. Shout out. Shoutout ko ni Stephanie Orango. O shout out di ko ni Rincy. Og shoutout po kong Yin Yin. Shout out. Og shoutout po kong Yo GD. Shoutout niya sa Shoutout. mga pamilya nga isid to. Shout out ko sa pamilya na Abong. Og daghang salamat sa pag-support sa mga. Please like and share and subscribe.